Gipadaplin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang naggawas nga taho nga maabot sa 40 pesos ang umintos plitihan sa public transportation sa pagpatuman sa modernization program. Kini ang gipaniguro ni LTFRB 7 Regional Director Eduardo Monte Alto Jr. Giulago sa opisyal nga usa lang kini ka speculation sanglit. Wa kini basihan o gawas pa muagi kini sa proseso. Dili pahigayon usab ang konsultasyon o panagtigom sa mga ahensya sa kagamhanan. Gihupay ni Monte Alto ang kabalaka sa publiko mahitungod sa huhongihong o miauhag nga dili mo tuo sa nagawas nga mga report kay way basihan. Wa usab magkalawat og petisyon ang LTFRB kabahin sa umintos plitihan. Akong ikasulti bahin atong palakaw nga mo increase o ingana kadako. Wala to no, dili na tinuod, dili na mahitabo nga ingon anak kadako ang increase sa kuan lang murag usa ka pamilok no. Ang increases nato nagdepende sa fuel. Dili ta ang increase nagdepende sa ilahang speculation.